Doon ay survey sa tao nga wala nag-alagad sa Ginoo. Usa ka pamilya, iyang bloodline pa. Kinitris pinakataas, wala nag-alagad sa Ginoo, bloodline niya. Tapos pikas, bloodline niya, puros nag-alagad sa Ginoo. Di, isurvey ang tanang kaliwatan. Gikan sa pinakataas. Na, wala ka sa initabo diri sa diri sa tuloy ka ni. Wala nag-alagad. Wala ka sa initabo. Kaya wala man nag-alagad ni pinakaulo na Petri. Usay initabo, naasay mga kaliwatan dito mga nangapriso dagan kayo. Naasay mga kaliwatan dito mga nakapangri. Naasay mga kaliwatan ng mga kawatan. Naasay mga kaliwatan na nakantos. Wala kayong panalangin. Naglaray sa kaliwatan, gisun-bigsun. Mga burumbano, mga bisyoso na nito kalaray. Pero pag survey ko diri sa tao nga naay Panginoon, na dito may igsoon, daghang mga pastor. Naglaray dito mga pastor, mga worship leader, mga magigamit sa simbahan. Naglaray dito. Ako ba dito, dako posisyon, ipagamit sa tagas sa posisyon sa gobyerno. Dito galaray. O dito nakakonklud ang nagsurvey. Nga kumunsa diay ng ulo, mauputong iyang mga ikot. Magbantay tayo isuon sa atong pagsimbang karon. Magbantay karon sa atong kinabuhi kung yun sa nato pag-alaga ng Ginoo. Kay 75% dili no tanan. 75% only 25% lang ang habilin nga di mo sunod nimo. Pero kanang 75% sigurado gina kung sa imong kinabuhi karon mao po na sila. Tagata mag example sa Biblia nga ang ilang kinabuhi napunta dito sa ilang generasyon. Kung iyon sa nila pag kinabuhi yes Ginoo, napunta dito sa ilang henerasyon. Nakabantay mo ni Abraham. Example Abraham. Si Abraham gitawag sa father of faith. Oh, masinulon doon sa Ginoo. Pag-ingon sa Ginoo Abraham, imong anak na si Isaac ihalad na nangko. Isaado sa Ginoo, buktong pag ito. Pero si Abraham, wa ko balipan. So, yes, Lord. Iyang ihalad si Isaac sa bukid sa Moriah. Kabalo ka kung sa'y gihimo sa Ginoo ni Abraham. Giingnan si Abraham in Genesis chapter 12, verse 1 to 3, nga mahimo siyang father of all nation. Mahimo siyang bless kayo ang iyang laray o mga kaparintihan. Okay? Yun sa pagkinabuhi ni Abraham, napasa dito sa iyang next generation. Okay? Kinsa tayo pagkumangko ni Abraham? Si Lot. Kabalo mo, ang pagkinabuhi po ni Lot, napasa po niya sa iyang next generation. Na-build po yung generation, pinagi sa iyang life. Kasi niyang nagbahin silang Abraham, kaya daga na kayo silang mga karniro at mga hayupan, wala igong kabutangan sa ilang mga hayupan. Nagbahin sila, kung sa'y gipili nila, Sodoma o Gomora. Gipili na niya. Kabalo ka kung sinitabo niya dito, samtang ipili niya to, wala na siya simba-simba. Wala na siya sinimbahan tungod sa lugar na iyang ipili, nga puro mindset negosyo, puro pakikilawas, mga bayot ug tumboy na dito, muni ang mga lifestyle dito. Unya karon sila nahitakdan igsuon sa mga tao nga nagpuyog dito. Dino sa may ending sa dihang gipaulanan sa Ginoo sa Sodoma ug Gomora. Sila nakaikyas, iyang asawa na himong asin paglingi, pero ang yan ka mong anak kuyog niya. Kabalo ka kung sa ilay tabo, nganong napasa ang kinabuhi sa iyang next generation, iyang anak, duha ka buok, puros babae, gihubog sila, gipuli-pulihan o pakihilawas sila sa iyang duha ka buok anak. Inyo bang nahulagway kung unsa ang building generation? Mapasa na isuon kung unsa itong kinabuhi karon. Mapasa na sa next generation. Kay sila kuwa'y sinimbahan, iya pong anak kuwa'y sinimbahan. Kay sila mindset negosyo, iya pong anak mindset negosyo. Kay sila natakdan dito sa mga ulagong ng mga tao sa Sodoma ug Gomora. Ang iyang anak ko puros ulagon. Napabata niya isuon? Building
delikado ni. Kaya ano man, naani sa itong kinabuhi. Kung gusto ka ngayong generation, maayo, likon. Dapat maglikon ka ron. Sa iyong pag-alaga sa Ginoo. Amen? Kaya ang building generation igsoon is just like a seed. Sama ni siya liso ang pag-build sa itong generation. Atong kinabuhi karon muna ng liso. Sa diyang itanong ni mo ni, magtanong kang lisos mangga, mangga ginadito niya ini pamunga. Amen? Pagtanong ni mo, kamatis, ginadili ka magtanong kang kamatis, talong ng namunga. O kung sa ansin, ay mong gitanong, maupod na ang iyang bunga o niya. Amen? Muna, kanang kita itong kinabuhi, nakita na akong gabi sa grafika kanang para ni Lord, the best gihatag. Apart tininutan na, imong generation anak, imong gibuild nga ang ilang mga kinabuhi, the best yun ilang gihatag ni Lord. Hallelujah! Building generation, pagsugod ni nato tanawa sila. Yung sa niya pagpiliang generation. Kaya nagpuyo siya na mga ulagon ng mga tao. Naulagon na yung kamukong anak. Tiyaw mo na, amahan mo na yung sa anak. Pakihilawas, ihubog lang para makihilawas. Kay matod pa nilang tuwa, sus, wala na yung mga laing lalaki. Si Papa na lang, ato ni hubog para makaliwata. Karon pagkaliwat ng isuon, kabalog ang sinato mo, muabihanon, amurihanon, munay, laray nila. Sayang, do kanak na babae, kabalog ka ng amurihanon o muabihanon, maunay, enemy of Israel. Muna'y pinakakaaway sa mga Israelita. Nahimong inimi ang kaliwat nila sa chosen people of God. Munang kung mag-build na generation igsoon, dapat yun na mapariyutan ng Abraham. Dili ta dapat ang pariyo nila. Kay kung atong kinabuhi karon, ipalagay lang nato dili ta mga langad, dili ta padaygon sa Ginoo, palabihon nato ang trabaho instead sa pagsimba. Kabalo ka, ang imo pong generation, mao po na niya makita nimo, 75% sa imong generation, mao po na imong makita. Matingala kami sa usaw ni mong buyag sa imong generation, nga mo isimba, dili sila, trabaho nila naman. Ang imong kinabuhi sa unang trabaho man. Ang tingin tayo isuon, kaya ang building generation, ang ipasabot kinabuhi, kung unsa itong kinabuhi karon, mapasa ni, sa sunod. Amen? Unang dapat aktibo ta sa pagsimba sa Ginoo. Kung gusto kang ma-build yung generation sa unahan, aktibo sila manimba. Appeal ta sa mga tigong. Kung gusto kang yung generation niya, appeal sa tigong. Dili ka man panglungod sa pulong sa Ginoo, pawalihan ka. Kaya ang imong next generation na mga luuran. Apa ba tadi ang isuon? Nainay mo tapad ayaw panglungod, eh? Kaya mapasa na sa next generation. Atong kinabuhi is like a seed. Nasabdan ba ito? It's like a seed. It's like a seed. Si Abraham nga nagtamod sa Ginoo. Iyang generation, puros po nagtamod sa Ginoo. Si Abraham nga obedient sa Ginoo. Iyang pong generation, bisag makasipyat-sipyat kay tawran po, pero mo-obey yun gihapon. Amen? Mubalik ra yun. Niduta kini kinabuhi ni Abraham. Munang iyang generation nindot po kayo. Di ba si Abraham, kinabuhi niya, nahimo siyang ipili nga channel of blessing sa ubang kanasuran. That's why, pag abot mo siya makaliwatan, puros po mga gikan ni Abraham, mga napiling hari. Haring Saul, Haring David, Haring Salomon. Mga hari naglaray na gikan ni Abraham. Nga naman, kung unsay ang kinabuhi, mapasa dito sa iyang next generation.